Patay ang usa ka lineman, man makuryentehan, dihang nagunitan ang parte sa transformer sa ginatrabaho niini nga poste sa kuryente sa Dumalinao, Zamboanga del Sur. Giling girescue sa mga municipal responder kining usa ka lineman, human makuryente sa usa ka poste sa kuryente sa Purok Upo, Barangay Cebucaw, Dumalinao, Zamboanga del Sur, banda alas 3:30 sa hapon adlaw Martes. Ang 26 anyos nga biktima kinsa residente sa San Miguel sa maong lungsod nadala pa sa ospital apan gideklara ng dead on arrival. Matud sa Zamboanga del Sur Police Provincial Office, sumala sa kaubanan sa biktima nga usa ka electrician sab, nag-troubleshoot ang biktima sa usa ka electrical line sa water supply system sa lungsod. Dihang aksidente matud panining nagunitan ang cut-out fuse holder sa transformer sa maong poste sa kuryente ug didto na nakuryentehan. Gitagad na sa kabanay ang patayng lawas sa biktima. Ginasulian pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang kabanay sa biktima lakip na sab ang contractor sa maong lineman. Padayon ang pag-awhag sa otoridad ngadto sa mga utility worker o contractor nga hugdanon ang pag-obserba sa safety protocols ug musuot og tukmang protective equipment kung magtrabaho duol sa mga live electrical line.